Walay bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka mangginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon na ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat, ug sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. Ug kitang tanan anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization (CONCAPICSI) modalit kaninyo niining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran, pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi pagpadaghan sa ani gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan aron motubo ang among mga tanom. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw aron mobuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga
sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya. Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tughuti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuoron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Magandang umaga po, Pilipinas. Our date and time check. Philippine Standard Date, August 20, 2024, 5 o'clock in the morning. Maayong buntag sa mga igsuon kong Bisaya from Cebu, Dumaguete, Negros, and Siquijor. Maayong buntag kaninyong tanan.
Magandang umaga sa Tagalog regions. And of course, to our beloved brothers and sisters outside the Philippine Peninsula, good morning! This is your anchor woman. Mapasigyarbuhon nga mag-istorya kaninyo nga ako usa ka produkto sa katutubo. My name is Bainay Gumamila or Dr. Laura Romagos Ares, Doctor of Environmental Science. Malipayo na kung magpahibalo kaninyo, magpaambit bahin sa atong kalikupan. We are here now anchoring in Ultimate Radio 89.7 kHz. Ubos sa programang mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. I would like to inform you our different sponsors who believe that they can contribute to the economic development of the country Philippines. Our first sponsor is Laurential Boarding House. This is located at Kulu, Labangon, Cebu City. Kini nga boarding house, murag dili kayo ni ninyo makita sa uban nga boarding house tungod sa iyang pagkabarato, limpyo, ug fully furnished rooms, aircons, beds and bedsheets. O ang pinaka-importante, maalagaron nga mga empleyado nga gitahod sa mga borders tungod sa ilang maayong pagdala sa mga borders isip mga tao nga sama kanila. Ang ikaduhang sponsor is the bagal nga Mango Paradise Farm. Ang produkto niini nigamit usab kita og usa ka organic fertilizer. Mao nga nakaproduce kita og sweet mangoes. Ingon nila nga ang makakaon kuno niining mga manggaha makalimot nga duna di ay sila'y mga kauban nga wala pa di ay kahurot sa mao nga mangga. Ang ikatulo nga ato ang sponsor mao ang Gumamila Calamansi Delight, the original. Ang mga bunga niini, daghan kayong tambal nga mahimon niini. O again, nagamit gihapon ta og organic fertilizer. Usa sa mga punto nganong adto gyud sila mopalit sa Gumamila Calamansi Delight tungod kay daghang tambal nga madala niini, especially katong dunay sipon og ubo ug ilabi na gayud nga ang produkto sa kalamansi makapagwapa ug makapaputi nga maoy trends karon sa tibuok kalibutan. Tungod sa ka-importante niining atong programa, ako nga ipaila-ila ninyo ang nitrogen. Ang nitrogen cycle ay ang proseso diin ang nitrogen nagalihok gikan sa hangin, yuta, tanom, mga hayop ug mubalik sa hangin. Nagsugod kini kung ang nitrogen gas gikan sa atmosfera gihimong usa ka porma nga makuha sa mga tanom pinaagi sa ilang gamot. Gigamit kini sa tanom aron motubo ug ang mga hayop makakuha sa ilang nitrogen pinaagi sa pagkaon sa mga tanom. Kung mamatay ang mga tanom o hayop, ang bakterya magbalik sa nitrogen ngadto sa yuta. Ang ubang bakterya mag-usab niini ngadto sa nitrogen gas ug ibalik kini sa atmosfera ug ang siklo magsugod pag-usab. Anong nakaingon man ko nga importante kaayo ang nitrogen? Akong ihatag kaninyo ang mga benepisyo mahatag sa nitrogen.
Pero unahon nato ang mga plants or halaman. Kay kini gikan ni ining mga plants anha magkuha og pagkaon ang mga animals. Parehas kanato. Mao kini ang mga benepisyo sa nitrogen ngadto sa mga halaman. Ang nitrogen importante kaayo sa photosynthesis nga nagpadako og lunhaw ug himsog nga mga dahon. Like sa mango trees namo, kung daghan gali ang iyang mga dahon, mahitabo gyud na we are very sure nga ang mangga mamunga og daghan. So we can contribute to the economic development of the country. Ang ikaduhang benepisyo sa nitrogen, makatabang kini sa pagtukod sa mga protina nga kinahanglan para sa pagtubo sa tanom. So, kinahanglan gyud nga dunay nitrogen para himsog ang pagtubo sa imong mga tanom. Ang ikatulo, ang nitrogen rich in fertilizers nagpalambo sa ani ug nagpalig-on sa abot sa yuta. So kung daghan kag maani, daghan kag produkto, makatabang ka sa ekonomiya sa Pilipinas. Karon maghisgot na sa kita og benepisyo sa nitrogen sa mga hayop. Hibaw nga dili lang mga hayop like sa mga ero, mga karabaw, apil sa taana, pero highest lang ta ang mga tao. So the first benefit that we can get from the nitrogen for the animals, number 1, ang nitrogen importante sa paghimo sa amino acids nga nagmugna og protina nga gikinahanglan sa lawas. Kung wala tay protein sa lawas, dili ta kusgan, dili ta makadaog sa mga butang. Ang ikaduhang benepisyo sa nitrogen is makatabang kini sa pag-ayo sa mga tissue ug sa pag-uswag sa mga kalamnan. Ang ikatulong benepisyo, ang nitrogen sa paghimo sa DNA or RNA nga critical kaayo para sa pagtubo o pagpadaghan. Maybe we can touch it in English kay naarabe tay mga kaigsuonan nga outside the Philippine Peninsula. This is the nitrogen cycle. The first cycle is nitrogen fixation. Atmospheric is converted into ammonia or ammonium by nitrogen fixing bacteria found in soil or in root nodules of legumes. Para sa Tagalog natong mga igsuon, ang nitrogen mula sa hangin ay kinokonekta ng mga bakterya sa lupa o ugat ng mga halaman at nagiging ammonia or ammonium. For the second cycle, we have in English a term ammonia from nitrogen to ammonia. It is converted into nitrates by nutrifying bacteria, then into nitrates which plants can absorb. Sa Tagalog naman, ang ammonia ay ginagawang nitrates ng nitrifying bacteria pagkatapos ay nagiging nitrates na ginagamit ng mga halaman. And the third cycle is plants take up nitrates from the soil and use them to create plant proteins and nucleic acids. Animals acquire nitrogen when they eat these plants.
So sa Tagalog naman, kinukuha ng mga halaman ang nitrates mula sa lupa at ginagamit ito para bumuong mga protein at nucleic acids. Nakukuha naman ng mga hayop ang nitrogen kapag kinain nila ang mga halaman. For the fourth cycle, that is decomposition. In English, decomposers break down dead plants and animals into ammonia or ammonium. Binabasag ng mga decomposer ang patay na halaman at hayop para gawing ammonia or ammonium. For the fifth cycle, in the absence of oxygen, denitrifying bacteria convert nitrates back into atmospheric nitrogen, releasing it into the air. In Tagalog, kapag walang oxygen, ang denitrifying bacteria ay ginagawang nitrogen gas. Muli ang nitrates at binabalik ito sa hangin. Sa Bisaya naman, kung walang oxygen, ang denitrifying bacteria kay nagabalik sa nitrates ngadto sa nitrogen gas o ibalik sa hangin. An overview of importance, in English, the nitrogen cycle is vital for soil fertility, plant growth, and maintaining ecosystem balance. In Tagalog, mahalaga ang nitrogen cycle sa pagyabong ng lupa, paglago ng halaman, at balanse ng ekosistema. Sa atin namang mga Bisaya, ang nitrogen cycle importante para sa abono sa yuta, pagtubo sa tanom o pagtibig sa balanse sa ekosistema. Ngano man gahisgot man taniini tungod kay we are environmentalists. We need to inform everyone that protecting our environment is very much needed para maprotektahan nato ang atong earth or kalibutan. Kay mura na yung usa ka balay ang kalibutan nato wherein naataga star o atong gikinahanglan nga maanindot ang atong pagpuyo sulod sa usa ka balay which is the earth. So aron maka-experience ta og nindot nga puloy-anan, ato gyud nga protektaran ang atong kalikupan, ang atong kalibutan para sa dili lang sa atong henerasyon kundi usab para sa umaabot nga henerasyon. Kay sila mao ang atong promising leaders in our beloved Philippines. So it's very much needed nga ato nga pangandaman ang kaugmaon sa atong mga gagmay nga kabataan usa na ana. Ato ipakita sa katawhan nga we love our earth, we love our environment for our future. Dear friends, I have my last information to everyone. Everyone should be an environmentalist because we cannot live without protecting the ones who give us survival, that is our environment. And to wrap up my topic on today's discussion about the importance of nitrogen for plants and animals, by understanding how nitrogen works, we can make better decisions in agriculture and animal care
leading to healthier ecosystems and more sustainable practices. Thank you for tuning in. Until next time, let's continue nurturing our environment and all living creatures within it. For our Tagalog brothers and sisters, iyan na po ang nagtatapos ng ating talakayan tungkol sa kahalagahan ng nitrogen sa mga halaman at hayop. Sa pamamagitan ng pag-unawa kung paano gumagana ang nitrogen, mas makakagawa tayo ng tamang desisyon sa agrikultura at pag-aalaga ng hayop na magdudulot ng mas malusog na ekosistema at mas matibay na mga gawain. Salamat po sa pakikinig. Hanggang sa muli, ipagpatuloy po natin ang pag-aalaga sa ating kalikasan at sa lahat ng nilalang na nasa loob nito. At sa mga Bisaya, mao ka na ang katapusan sa atong diskusyon karong adlaw. Bahin sa kaimportante sa nitrogen alang sa mga tanong ug mga hayop, pinaagi sa pagsabot kung giunsa ang pagtrabaho sa nitrogen. Makabuhat kita og mas maayong mga desisyon sa agrikultura ug pag-atiman sa mga hayop nga magdala sa mas himsog nga ekosistema ug mas malungtaron nga pamaagi. Daghang salamat sa pagpaminaw. Hangtod sa sunod, padayon kita sa pag-atiman sa atong palibot ug sa tanang binuhat nga naglingin ni Aine. Love the environment. Love the earth. Thank you. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, doctors by and nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free.
mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Molify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.